So sa kaap. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Joy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan through the years. The sweetest days RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? No kining usa ka babae nga taga Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joy. I love you, Joy. Panguyap ting imo nako Jan. Kaklaro na naa. Nag-I love you na gugkunin mo. Ngayon sa man, uyab na ta. Dili ko Ato lang sa lain panguyap. Sa lain lang, ayaw lang nako. Nya, kay kami akong gusto. Bahala ka. Basta dili ko musugot nimo. Joy, Sabado man ron, tabangi ko sa mga trabahoon din hisabay, ha? O ma, Ayo! Ayo! Kinsa ron? wa man ko makaila ng tinguga ma. Dali be, atong gawson. Unsay ato? May adlaw nang. May ngadlaw nang, Joy. Ngano ni aday ka Jan? Imo din ning kaila, nak? Ako ning classmate ma. Uy, ay, nganong ni aman mo dong? Unsa maday tuyo ninyo? Si Jan ang ay tuyo ni Joy. Unsa may imong tuyo dong? Mamisita ang ko ni Joy nang. Insay mamisita, ha? Ikaw? Oo, mamisita ang ko. Mamisita kong Joy, nay. Manguyab ka ni Joy? O, nay. Uy, ginoo ko in town. Kabata pa ni mo dong, unya, manguyab ka sa akong anak nga utros ang way buot, ha? Pila may edad ni mo? 14 na ko, nay. Oh, iyaw mo ka na, kabata pa ni mo. Unya, mamisita ka sa akong anak nga 13 anyos po. Pauli, senyoro. Ayaw pag-uyab-uyab. Pagtarong og eskwela. O ikaw, Joy, ayaw ko padungga, ha? Nga mag-uyab-uyab ka. Kay panitan tanya ka. Pa, Hi, Joy. oh, Jan, Mupaulit na ka? Dungan lang ta. ha? Dungan lang ta. Aron, dili kayo layo maglakaw. Oh, sige. Oh, ngano ni hunong man ka Jan? May sulti ang tako ni mo. Joy, sugtan lang ko, bi. Jan, Basta kung di ko nimo sugton, di mo kumunos pagsamok-samok nimo ba? Nya mo adto pag ko sa inyo, mamisita gyapon ko nimo. sige. Ato dito ang kasabaan kang papa. Bahala nagkasabaan ko, mo adto gyapon ko. Sula ni mo, uy. Ginabasugtan ako. Sige na lang, uy. Unsa man nimo na kong gisugot? O, Jan. Uyab na ta. Salamat, Joy. Uyab na gyud mo atong dyan nga ni anhi sa ato, Joy. Dili mo, uy. Ayaw na lang paghimod. Kaya na ako'y nakita ang mga love letter sa imong box. Koana. Ako na lang siyang gisugot mo, uy. Kaysa mukan manggug kaayo. Ay. Unya kay naguyab-uyab naman ka. Paningkamot lang yun, ha? Nga mahuman kasi mong pag-eskwela. O, ma.
Joy, magkalagyo na gyud tayo ni. Nga naman, Mubalhin naman may puyo. dili na dita magkita ini. Makita lang gyapon eh. Kay kung may time, wani mo kunimo. Sige, Jan. Amping ha. Ikaw sab, ambing ha. Gamay na lang ukuwang. Mag-graduate na ko sa senior high. Pero, wala kit may makita ni Jan. Kumusta naman ka siya? Day, Joy. Ni ara man day ka tinhi, uy. Mga unita na. Una lang, Day. Noon sa man ka. Goal man lagi kinang naong nimo. Nagunahon na lang ko ni Jan, Day, good. Uy, speaking of John, di ay ba? Naam ko'y nadunggan nga balita. Ha? Unsa mang balita, Day? Naa naman ko nilaing uyab si John, day. Unsa? Mga ko pa nimo, no? Sugda na lang nagsigig sunod-sunod nimo. Og kalimti na si John. Sitam na akong giingan mo, Jay. Kyle. Pwede ka maluin ako. Sugtan ako eh. Sige na lang, uy. Man, uyab ta? Oh, ako na kang gisugot. Oh, wala ba? Lamat ya. Asa naman ni Kyle, uy? Ingon siya, magdungan ko na may pauli. Day, Oh, nakikipaapot? oh, Day, si Kyle. Ako pa nimo mo pauli na lang ka. Ha? Nga naman? Ako to nakitaan ay. May babae nga ni angkas iyang motor. Ha? Ha? Si Buwag. Wa ka makadungog? Magbuwag ta. Sabi kong sa ngayon kong buwagan. Mangutana pa ka? May nakakita ni mo, uy. Nga nakakaila yung babae nga giangkas ni mo si mong motor. Maong magbuwag na lang ta, Kyle. Jay, Og ayaw na pagsamok-samok na ko, ha? Kay mag-focus ako sa akong pag-eskwela. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. College na ko. Mufocus na lang ko sa akong pag-eskwela. Aron makahuman ko. Ay, salamat. Nahuman na ko sa akong assignment. Makatuog na kitawon ko. Oh. Uy. Saan man ni-text na ako? Hi. Ako si Miles. Pwede ko makig-friend nimo? Diin man isag number na ako? Gagaw na kong naghatag og number mo. Imo na sa amiga. Mao ba? Wa ba ko makasamok nimo? Wara, uy. Okay ra. Jay. Makita niya ta. Oh. I love you, Joy. Kuya, huwa sa di mo, uy. Bago pa lang ganito nagkita. Nag-I love you naman dayon ka na ako. Nakakita naman ko nimo. Asa man ka nakakita na ako? Sa Facebook. Ako kang gistalk good. Balag maingon kang prescore kay ko. Ang importante nga may baw kang nakagusto ko nimo, Joy. May paglaom ka ako? Pahala na lang ni uy. Ako na lang ni siya sugton. Joy? Oh, Miles. Ako na kang gisugot, ha? Mo ba? Salamat, Joy. Miles, ayaw lang buhatan ako, be. Dili pa ko andam. Ay, padlock. Mahipit. Maptus niya ko. Dili ka mamaptos. Ako ay bahala nimo. Kinuo ko. Nakuha ni Miles ang akong pagpapay. Unsaon naman lang kung mamaptos ko.
Sigurado gid ko nga paundangon ko nilang mamagpapas akong pag-eskwela. Miles, ngano ni amang kasamo? Kuan, Joy. Nahibaw na Miss Tanan. Ha? Unsay nahibaw gud? Nisulti si Miles na mo nga may nahitabo na ninyo. Maong pangandam sa imong kaugalingon, kay magpakasal mo ni Miles. Miles, nganong imo man kibuhat? Joy. Nahibaw ba agad ka nga nag-eskwela pa ko? Joy, sorry. Love lang kay ka. Maong di ko gusto nga maadto ka sa lain. Pero ay kabala ka. Bisag minyo na ta. Ako gipon kang paiskwelahon. Ang importante nga, di ka na mawa na ko. Miles! I can't remember. Swear we've been through everything. Wa ko'y nahimo atong tungura. Gawa sa pagtuman sa gusto sa akong mga ginikanan. Bisan og minyo namin ni Miles, di padayon gihapon ko sa akong pag-eskwela. Og kaluoy sa Ginoo, nahuman gyud ko sa akong kurso. Sa pagkakaron, may usa na mi ka anak ni Miles. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mo katumang higalan kaagi ni Joy nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nag-ulan through the years. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. I've learned what life's about. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawa na ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabig na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinapuhi ining akong suwat suliran. Ako si Rose, 21 anyos, nagpuyo sa Tuburan, Cebu, ug naa kasamtangan sa syudad sa Sugbo kay nanrabaho. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati, sa dihang misud ko pagkakatabang, aron inyo hisabtan, ingon inang mga panghitabo. Manarbaho ka sa syudad, Rose? Unta ma, kana kong masugot ka. Ay, tigil ko musugot, ana. Kinsa man inta ay kailan nimo didto? Simba ko kung sa'y mahitabo nimo. Kinsa may duulan nimo didto, Rose? Mama, uy na, mas virgin good. Kana itong silingan ba? May uli man siya din hikay ang amiga siyang amo nangita kuno katabang. Ay nga, nung muadto pa mangyud ka didto. Ma, mag-usa na katuig nga wanas papa. Unya dili ikalimod nga bisag unsaon nato paning kamot in his bukid. Kuwangon gid gihapon kaayo. Tungod kay daghan ming managsuon. Unya, ikaw ra ang may klarong kita. Pero maulag ki. Dili gid gihapon paigo natong tanan. Nireklamo na ka? Wa mo gud ko mo reklamo, ma. Ang ako lang ba, gusto kong magkatabang sa tong sitwasyon. Ay, Rose. Ma, sige na good. Sugti na lang ko, please. Maayo gani, day, kanisugot si mama ni mo, no? Na, pertisan akong pamugos, oy, aron lang mo sukot. Buotan kang ako mga amo, day. Ay, wabayasad ko kay Bao, day. Basta kay gitugon raman sad ko sa akong amo, kung naakadayo ko'y kaila, dado na lang gid nako dito ditso. Ay, may utang, buotan sila, uy.
Ang imong buhaton dinhi, laba, luto, maghugas sa plato, maglimpyos bay. Basta, all around ka dinhi. Kasabot. Oo, ma'am. Unya, kaya nimo. Kaya kay ma'am, uy. Anad bang kay ko anay kun sa among bukid, ma'am? Maayo kun mauna. Pero timan iha, dili ko gusto og damak, hugawan. Oo, ma'am. Ay, kapihasas po mo nilang, ma'am. Di man sad mada kung pinpunlag na ba. Kay bisan gani duha pa lang kaadlaw ikan ka nakapanglaba. Dagka na masad kay bulingon. Pero dili ko ang ngayang reklamo. Kay trabaho man eh. Nanginahanglan ng takwarta. Rose! Uy, nagsugit man si ma'am. Adtoon ako, be. Usa man yung pagkapiluas sa mga sinina? Ha? Ngano day, ma'am? O sigano? Dili man na mao. Ha? Us ba na? Karon dayon! Sige, ma'am. Ay, salamat. Nakahigda na kitaan ko. Kapuyarong adlaw, eh. Oh. Ros! Ros? Ang amo man ron akong laki. Nga naman ka, ha? Kuya? Nakay tuyo? Kuan ba? Pahuway na ka? Oh, unta, kuya. Ngano di ay maisugo ka? Pwede, dili lang una ka matug. Namul ako mga barkada god. Nya, mag-inom eh. Sugoon tatigag, palitog imnonon. Oh, sige, kuya. Di pa gikuliya mo, pe. Tita, ano eh. Nagkadukay ko sa kong gitrabahoan, nagkawa, masiklarong akong pahuway. Hapit man na may kadagapi mag-inom ni akong amo nga lalaki di ispay. Uyog ang iyang mga barkada. Tukay ba kayo mahuman? Ting trabaho, ting klase para ba ugma. Makamatak ako sa iyo, ani. Sa tinuod lang, midaot gid ko tungod sa way klarong pahuway. Miabot ko sa punto nga, wa kayo ko'y ganang mukaon. Unya, magpanlipong na ko. Huwag ko makaagwanta, o misultig yudayon ko sa kong among babae. O usahay, madunggan ako silang mag-away sa kong among lalaki. Sa laing bahin, makaingon po ko usahay nga, usa sa nakaingon po sa akong kakapoy, maong akong among babae. Tungod kay grabe, cute kay siya kakutihan. Magyaw-yaw na dayon siya kung makakita lang siya usa ka strand sa buhok na asa sawg. Gusto siya nga hipuson dayon ang mga nagkatag. Unya. Maayo kay nakalugay kag pakiglaag na ko ron. Day, nidaot lagi ka. Mabitaw, day. Sure ka? Kaya pa nimo? Pauli na lang, uy. Kaya na nako, day, uy. Ayaw ka pala ka. O, di ba magpa-check up lang ka, day? Ha? Ano man? Aron la, pagsiguro ba sa imong panlawas? Okay, lagi ko. Pahuway ramang guy kuwang na ako. Nahala sige ay, ikaw god. Naunsan man yung umor ako eh. Mag-usan naman ni kapuan. Mawalag doha ka adlaw niya ako man. Mabalik ra sa tayon. Jeje! Nak, gitawag na sad ko ni mama. Adoon ako. Tanawa ko, no, be. Sakto ra ba ni pagka-arrange? Okay naman, ma'am. Giusap na sad lagi ni mong pagka-arrange sa sala, ma'am. Di ba sa miaging adlaw pa man ka nag-rearrange, ani? Ingon ini, gyud ko basta dili ko makontento sa akong pananaw. Mao ba, ma'am? Parehas ini karon. Dili na sad ko ganahan. Ibalik na lang nato siya sa iyang unang porma. Dali, be, tabangi ko. Sige, ma'am. Unsa man amo na kong babae, eh. Di man ako masabtan ng iyang lihok. Limpya daw hikutada tuod kayo siya, pero mura magdili na sa normal tan-awon. Di man siya mahimutang.
Naay mi kawas nga. Dugo sa kong ilong paghatsing na ako. Magkuha og tapo. Kinuo ko. Gisunggo ko. Ano man ni? Nakuyawan jud ko sa akong kaugalingon sa dihang kalit lang kong gisunggo sa akong paghatching. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, wa ko'y klarong pahuway, ug wa sab kaayo ko'y ganang mukaon, hinungdan nga midaot ko. Posible ka nga stress lang ni, ug wa ra ko'y angayang kabalakan? Ikaduhang pangutana, sa dihang kalit kong gisunggo, nakuyawan gid kay ko, stress lang ka ni o posible nga anemic ko. Angay ba nga magpa-check up kong doktor? Aron pagsiguro? Ikatulong pangutana, ang akong amo, grabe kahikotada, limpyada kaayo, pero kadugayan, dili naman normal sa akong pananaw. Nag-post ko ani sa usa ka group sa Facebook, ug dunay nag-ingon nga posibleng dunay OCD ang akong amo, o baka ha, obsessive-compulsive disorder. Unsa man na siya? Normal ra na o dili? Ikaw pa to katapusan, kining gipamati na ko ron, kinahanglan na bagit ko dayo magpa-check up o doon na ba mo ika-advise nga tambal? Nga pwede una na kong imnon, samtang nag-obserbar pa ko sa ungkaw galingon, unya di lang sa ko magpa-check up. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Rose. Ngayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kining akong suliran. Once again, nanin na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw, si Rose. Si Rose, 21 years old, taga-Tuburan, Cebu. Punto medikal ang problema ni Rose, kabahin kini sa gipamati niya, sulod siya pagkakatabang. Sulod siya pagkakatabang. Okay, una pangutana ni Rose. Wala ko'y klarong pahuway o wala sad ako kaayo ko'y ganang mukaon. Hindungdan nga nidaot ko. Posible ka nga stress lang ni o wala ra ko'y angay kabalakan. Bisag kinsa nga way kaon-kaon, Rose, madaot yun. Kung na-stress ka dahil sa mga trabaho, basi multitasking tingali ka, katabang ka, at the same time, ikaw may malingki, ikaw ay hardinira, ikaw may manglaba, dili na uban mago mga dagkong balay, lain na manglaba, lain na mariglas mga garden, mga tanom, lain na mangluto. Pero kung ikaw rang usa diha, multitasking ka, may stress ka, wala di pagay ka mukaon, siyempre mabala ka tananay, multiturate ang imong kahimtang o posible nga masakit ka, ayun nagbalag busy panahon sa pating kaon lang yun, bisag wa kay nindot ka sudan, bisag rice and sudan gamay na carbohydrates o protein o whatever kuha nimo. Kaduhang pangutana, sa dihang kalit kong gisunggo, nakuyawan yung ko, stress lang kaha ni posible nga anemic ko. Angay ba magpa-check up ko doktor alang sa akong pagsiguro? Pwede ka magpa-tanaw og ENT kung air nose and throat, pwede sagkag sa may buhaton ni mo kanang magpa-check up bisag din sa nga doktor, no? Mo tan-aw dia mga anemic baka masutan na to na pinagi sa pag-hemoglobin count nimo. Kung balikon kining anemia basihan ani hemoglobin count, normal 12-14 ana mga babae ubos-ubos aris mga G's 12 rather, lalaki bahingon na 14 to 16 mga mga figures, no? Ang maunang kung anemic ka, you may reach iron-rich food. No? Pinaka-common nga ko sa anemia is iron deficiency anemia. Kuha na to na sa itong pagkaon. So, sunod nga pangutana, ikaduhang pangutana, sa dihang kalit kong gisunggo, nakuyawan ko, or rather, isunggo ka, meaning naining buto nga mga kuwan sa mong ilong. Alarming na siya. Katulong pangutana, ang akong amo, grabe ka, saan hikutado o limpyada pero kadugayan dili naman normal sa akong pagtanaw. Nagpost ko ani sa usa ka group sa Facebook ug doon na ngayong ingon nga posibleng dunay OCD akong amo o obsessive compulsive disorder. Unsa man ni siya? Normal ra ni kining obsessive compulsive
traits, within normal na siya. Pero kung obsessive-compulsive disorder na gani, kana siya, alarming na siya, makakaroon sa mahimong disorder na siya. Kung ang imong perfectionist, makapikto na sa imong activities of daily living. Usa ni siya kakuan, kining type of personality, ha? Karong hapon gani, or karong taon-taon, mag-lecture ko diya sa Prince Hotel about mga ingon-aning mga personality disorders. Ha? Ako ang speaker sa mga real estate broker dito sa Sugbo. Karong tayo sa Prince Hotel. No? Maayo siguro, di po ka makasugyot, no? Pero kung perfectionist siya, o niya sobra na po kayo, mahog ni siya, obsessive-compulsive personality disorder. Naani siya sa mong diagnosis sa psychology o psychiatry, no? Ikaw pa ito katapusan, kining gipamati na ko ron, kinanglan na ko ba kung dayong magpa-check up, kung na may ika-advise, nga tambal, nga pwede na akong mainom, samtang mag-obserba pa ko sa akong kaugalingon, kunya dili lang sab ko magpa-check up, mas maigog magpa-check up, kay ang kinimagong atong panglihok-lihok magdepende po na sa atong physical conditioning, sa atong especially sa atong blood, no? Bisag routine lang CBC or hemolysis histology exam na kay makuhang daghang mga kasayuran. So taga-asar to ni siya, taga Tuburan. May mga Bistil family diya sa Tuburan, no? Akong partner sa Tines, mga tabo-tabo pamiri day, no, diyang dapita, no, daghang mga mayo mong Tines diyang dapita sa Tuburan. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw sa itong programa sa Armen, taas katagriting din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Armen. Daghang salamat o maayong adlaw. RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalin sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Miriam, ginaingon, mahal ko ikaw kay ikaw ang akong gipakaslan. Kung nakasaman ko, ang tanan sugo lang yun sa panginahanglan kay pobre man ta. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Putlanan, tas tubig rinti day. Wala kitong uy niya, maawa naman kumubali ni ma'am og ni sir kay kanang wa pa baya ang sweldo baya, Domingo pa. Asag di lang, basig kusog. Nya, wala ko'y sobra sad. Mao lagi. Basig kusog sa taong papasero na kaugma. Bayad ang tubig kurinti. Niingon to si sir og ma'am nga kung masugot kuno ko, nga mustayin ko sa ila, magbantay sa ilang anak, umintuhan ko nun nilang akong sweldo. Sura sa nang istiin day ay porbida. Ano man? Ni uli na ako kugudahan kung tiyar. Wag tiyar ron porbida. Agad naman sa kunin mo good. Pero kung makaagwanta ka nga kada Domingo lang ta mag-jerjer, aw sa nungon ako sila, mamatag Domingo lang kumuuli. Okay ka anak? Buwin no. Jangan? Buwin no.
Buen? Buhin na alguno. Sa mga mo drive lang una ko. Kung mingaw gani, puli na rin ko. Mingaw pa pasahero. Anhan ako mo hatag ni mo desisyon. Niguli ni mo? Niguli na ko. Sige. Tawag sa ta. Grabe trans, Ito, kapoy kay Jer. Ay, 2 ka round akong nakuha. Wala pa akong paningtay, pero wala akong kumpangon. Ito, sa ta. Sige. Nyaon sa man. Mamanti ko o di na lang? Ha? Mamanti ba ko o dili? Sige. Mantin lang diha. Pagtarong, uy. Ayaw lang sa panti ba? Medyo kay klaro, uy. Mura magagsi. Jesus, kawa ni mo'y klaro mo sulti, uy. Sultikin sa'yo, buti pa sa buti. Saba, ay, mo pa mangyong ikuan. Sa mangyong, mamanti ko dili. Ay, lang pa banti, day. Basta na imutukar ni tawang kong ganas kadlaw di lisol na akong habol niya. Tutukan ko ng imo, kaya ako isum-sum. Sige, tuog na ta. Hindi lang ko Hayak na cute kapuyaw Wakaraw na sa datong nakuha, no? Ligo, hindi lang ko ligo. Kaya suya. Dito, eh. Sige, yung ligo lang ko. Driver ba kong taxi niya, digtam kurug-kurug. Di lagi. Sige. Kay karong alas 8, mo-duty ko silang mom sir. Bantay ko silang anak. Ligo na nga to ka, matug sa kog balik ka diyot. Itunol sa ko sa kong pantipi kay mamanti ko. Dara. Daray mong panty, Salamat. Mamantin lang kay maligo na ko. Ritsun lang duty dito sila. Sige na, lagi. Lagi. Saan naman ang imo? Hindi kuko naman na. Luya naman kaayo. Ligo na dito, eh. Asa man nga mong baby? Natug na sa kuna, ma'am. Human ako o kaligo niya akong gipakaon. Natug dayon. Ay, salamat ha. Ay, sige, ay. Mujutin ako sa opisina. Mahuman ganing kaligo si sir ni mo. Ing na lang ha, nga may lakaw na ko. Di ay mo magkuyog ron og lakaw, ma'am? Mo half day raman siya sa opisina ron. Ako rang usamoy muda sa auto. Magmotora na si sir ni mo. Sige, ari na ko. Bye, ma'am. Amping sa pag-drive sa auto, ma'am. Salamat. Ay, kaluoy sa nilang ma'am og sir. Uy, gusto pa unta nila nga manghura ng ilang anak pero di na pwede. Kay gilaygit naman si ma'am. Kay diferensyado og matres. Miriam? Ay, si sir na ka na nigawas sa banyo gikang naligo. Na nag-brief raman ko na. Kadako siya nga tubangan. Nilakaw nas ma'am ni mo? Mao pa'y pagkanaog, sir. Ay, kakarong ni biya nga sakyanan, sir. Siya na ron, sir. Okay. Ikaw na'y bahala diri sa bahay, ha? O pagbantay sa among anak. Kay mulakaw ko ron taod-taod. Sige. Sir? Nganong gitutukan ko ni mong maayo, sir? Miriam. Sir? May ihang niyo unta ko ni mo. Kung di ko makakita og laing babae nga akong paanakan, gusto magig ko nga baka anak og lalaki. Unya, sir, unsa may puti may pasabot na imong gisulti? Kaning, di gani ko ba makakita og babae nga akong pamabdusan? Hangyo ko ni mo, ha? Ikaw na akong pamabdusan? Lo? Muhatan ko ni mo og dako nga kantidad. Sir Ronnie. Miriam. Mauna, sir. Ato lang sa laing babae na buhata. Ayaw lang nako. May ban na taong ko. May asawa sad ka. Di ko gusto nga mahimong gubot ang akong pagpuyo. Kung gusto ka, babae nga daga ang pamabdusi. Aron ang imong asawa, mora imong problema. Pero sir, tambag nako nimo, sir, no? Ay na nagbuhata, uy. Basin og mora na makaingon nga mabungkag mo ni ma'am. Miriam. Lugar lang dia sa eskina. Dera complete, oh. Dali ha, kay manaog sa ko, ha. Salamat. Salamat. Niyan ako sa eskina sa mong sitio. Ay, hindi magkinawas ako muna, uy.
Permityo kong makakita sa kang Sir Ronnie nga mag-brief lang. Klaro kaayo nga dako ang iya kay bagal kayong atubangan sa iyang brief. Nakasanong ra ba ko ni Sir Da nga musugod ko nga mo stay in sa ila ugma. Ay, musugod ko ugma. Ako ingon si Poldo nga mo stay in lang ko ug kada Sabado sa gabi ko muulis amo. Ugot lang ko sanong ka sir ka. Nihangyo manggod siya, niya nadasad ko. Sige lang oy. Huwag niya kayo ginansya dayo sa akong pag-drive na taxi day. Pabuga susudan lang ko ang ane. Ay, mubali na lang ko ni Sir Ronnie ugma ha. Unya, inigud to, modalikyad ko og bayad sa tubig ug kuryente dong. Mo na imong buhaton? Nga imong hangyoon ag dakong kantidad ang tigbantay sa inyong anak? Nga imong pamabdusan sa hirom? Opa. Gusto gid ko nga makaanak og laki. Babae man gud ang among anak ni Corazon. Nya, di man siya pwede nga makaanak pa kay diferensyadog matris. Kung musugod gani ang maong babae nga imong giingon no, itago ginang tanan ha sa imong asawa. Uutan ba na sa Corazon? Pero kung masayod nga mabinuang ka, basig patay nagtao. Tanawan niya. Ako rin bahala sa tanan pa. Sige pa, uli na ko. Basin, tuwa na sa Vice Corazon. Sir Ronnie, mahadlok ko kay basig mamaptos ko niya masayod si Poldo nga dili si amahan. Ako rin bahala. Dili si masayod. Ay. Pero sir, kung mamaptos ko og mga anak, nga di gid masugod si Poldo nga kuhaon nimo ang bata, di gyapon nimo mabuhi ang imong anak. Ano ginagawa paagi lagi? Ay, yes, Sir Ronnie. Sir, uy, imo makungikos niya. Kagilo ka na. Alo, imo atubangan nga nun eh. Kaya sa mong kwarto ni Corazon na. Ano da yun, Miriam? Kagilog. Bugdo pa ni imo. Kagilog. Bugdo pa mo ning Corazon. Lahadlo ko nga basig masayod akong bana ni Sir. Poldo, Poldo pasaylo ako, Poldo agay mauna ni. Kalami anik, kalami.